Isuon timan kining pulong sa Ginoo sa Isaias 12 bersikulo 2. Nag-ingon, ang Dios mo ay nagluwas kanako, busa mo salig ako kaniya og dili mahadlok. Kay ang Ginoong Dios mao may akong kusog og panalipod og siya ang akong manluluwas. Hinumdumi gayud sa kanunay igsoon og paharia gayud diha sa imong kasing-kasing og diha sa imong nahuna nga wala gayud lain nga nagluwas kanato igsoon kundi ang Dios lang pinaagi ni Kristo. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, kitang tanan nakaangkon gayud og kaluwasan. Tuuhi nga matinud-anon si Kristo diha sa imong kinabuhi og dawata gayud siya nga matinud-anon gayud. Hinumdumi sa kanunay nga wala kitay laing nga mangluluwas, siya lang. Ug siya ang naghatag kanato kusog, siya ang atong tigpanalipod, ug siya ang nagluwas kanato sa kanunay. Wala kitay laing dalangpanan, busa kung unsa man ang mahitabo dinhi sa kalibutan, kung mubati man ka og makaluya, discouragement, or bisan unsa nga mahitabo or ma-encounter diha sa imong kinabuhi, hinumdumi sa kanunay nga duna kitay kusog nga mao ang Dios, duna kitay tigpanalipod nga mao ang Dios, duna kitay mangluluwas nga mao gayud ang Dios. Ayaw gid kana kalimti igsoon, hinumdumi gayud kana sa kanunay sa panahon nga maluya ka, sa panahon nga duna kay problema. Ayaw gayud kalimti ang pag-ampo sa Ginoo, ang pagsalig sa Ginoo tungod kay niya lang ang tanan, sa Dios lang ang tanan kasulbaran ug wala na lain pa. God bless sa tanan.